Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga igala, nini atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kining inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Babino adlaw ko sa karon nga Lunes, pizza 27 na gyud sa bulan sa Hulyo. Oy, hapit na gyud mga higala ang fiesta sa Pais. Agosto 1 ay may higala sa asan piyesta sa Bakong. Ayan, no? Wala, basta kay Business Bais ko, September. Dahala no, may munto na kanatong tanan, mga higala na ginaot kita, nga naagyon kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamunto. Bino, arita mga higala sa atuang ari kita sa atuang Saint of the Day. Bueno, no? Saint of the Day na to, walay lain kung DDC, July 27, ang ato karon nga santo, mao si San Pantaleon. Bueno, kini si San Pantaleon, may higala. Actually, usa ni siya ka doktor, no? Medical doctor. Pero, Kristiyanos ni siya. During the time of the persecution ni Emperor Diocletian, ito bitong Diocletian persecution, nabalaan kini siya nga Kristohanon. Di ay muna nga gipugos gyud siya pagpasalikway sa iyang pagtuo, pero ligon gyud kay mga higala, no amount of torture, no, nga makapausog sa pagtuo ni San Pantaleon. Muna nga nahimo gyud siya nga usa ka martir, kay iya man gyud giula ang iyang dugo tungod sa alang sa iyang pagtuo, no. So karong adlaw mga higala atong pangayoon ang pangamah ni San kini Pantaleon, no, nga sama kaniya makabaton usab kitang kalig-on sa ato ang pagtuo. Okay, hala no, padayon ta sa ato ang mga panganlagad ug ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Sa CBCP News ato mga higala, si Cardinal Chito Tagle nagkanayon, humility brings God's miracle, pride brings disaster. Ayan, no? Sa ato pa kung mapaubsanon gani kita, daghan kaayong mga kayuhan nga itong madawat, pero og magpataas ta garbo, daghan po kayong mga kalisdanan nga itong masugatan. No? So muna nga matod pa ni Cardinal Tagle, mapaubsanon na kita. Ano? O niya, sa Vatican News ato mga higala, na Pope thanks Italian President Sergio Mattarella for his support of the church. No? Nagpasalamat gyud, ipasalamatan gyud ni sa atong talahorong Santo Papa si Presidente Sergio Mattarella, ang presidente sa Italy, nga nagsuporta gid siya sa simbahan Katoliko. Hala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga pagpangalagad ug padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Ato dahil nga timbayaon, of course, umayong mudto ang atong talahorong Santo Papa. Ayan, no? Si Pope Leo XIV ato dahil nga apil sa itong mga pagampo ang atong talahorong Santo Papa. No, gingamono sa mo timbayaw usab kitag may mudto sa ato nga kining talahorong obispo, no, si Bishop Julito B. Cortez. Ayan, no? Salamat kay Bishop ha sa imuhang pagsuporta, no, sa ato ang mga kalihukan usab ilabi na gayud sa kining Commission on Migrant and Attendant People. Salamat kay mahigala, no, gilarga na gyud kagani ng buntag ang malampuson nga pagbisita, no, sa atong mahal nga Birhen sa Antipolo diri sa Diocese of Dumaguete. Salamat kayo sa ato nga mga kinibitaw mga Marian devotees diri sa Dumaguete, no. Salamat kayo kay nahimo gyud mahigala nga
malampuson, no? Malampuson gyud ang kining gitawag nato kalihukan sa pagbisita sa mahal nga Birhen sa Antipolo. Ko salamat kayo sa itong talahuron nga obispo ug ingon manusab ang atong kura paroko diri sa atong parokya sa katedral. Ayan, salamat kayo. Salamat po sa ako ang mga membro sa komisyon. Abino ari na ta manghigala sa ato ang topic. So may atong topic karon. Understanding the entire text of the gospel messages. Ayan, no? Understanding the entire text of the gospel messages, no? Abino, the entire gospel messages, no, is the good news of God's holiness. No, sabton gito, ang pangsabot sa kumpleto, no, kinatibukan nga teksto sa ebanghelyo, sa atong ebanghelyo. Abino, kining the gospel message, kamayong gani kita gospel message, it is the good news of God's holiness, no? The human sin and Jesus Christ the saving work. Mo ginapina kami mensahe sa atong ebanghelyo mga igala, no? Sa tibok Biblia, no? No, God's gospel message is the good news of God's holiness, human sin, and Jesus Christ saving work. It tells the one overarching story of the Bible centered on God's rescue of how, no? It tells the one overarching story of the Bible centered on how God rescues people through His Son. Muna hindi kita nato kalimtan, no, nga ang mensahe sa matag ebanghelyo nga ato ang babasa, no, is the good news of God's holiness. Naagi din ang pagkabalaan sa Dios o niya ang pagkatawhanon, pagkamakasasala sa tao, no, ang kahuyang sa tao ug ang pagluwas ug ang gihimong pagluwas ni Kristo kanato, no, God's Jesus Christ saving works, no. It tells the one overarching story of the Bible centered on how God rescues people through His Son. Sabi, no, muna siya gitawag na to the good news of God's holiness, human sin, and Jesus Christ saving work. Sabi, no, ari tawang hingala sa ato nga igusisgutan ginagmay, no, kinibitang pagkabalaan sa Dios, no. God's holiness, no, kaya mamalagyan na, no, message is the good news of God's holiness. So, unsa man gyud ang pagkabalaan sa Dios? Aboy, no, ang pagkabalaan sa Dios nakasentro diha sa God's absolute moral purity. No, ang nakapabalaan sa Dios is His absolute moral. Ana adin na sa iyaha nga matud pa absolute o kinatibukan, no, nga purity, no, incomparable majesty, perfect in His goodness, justice, and righteousness. Ayan, no, sa tupa magisgod gani kita pagkabalaan sa Dios, ana gyud din sa iyahang absolute moral purity, incomparable majesty, perfect in His goodness, justice, and righteousness. So muna ginaingon nga, be holy just as the Lord your God is holy. Sa ato pa kung mag-iskot na ganit ang holiness, ana gyud din ang gitawag nato morality, no, dili ta mahimong kanang holy kung ang atong morality ubos kayo, no. Kinahanglan nga in as much as possible mo ang atong purity ana agyud, no, unya kanang maningkamot kita nga mahimong perfect in our goodness. Wala ginaingon nga be perfect just as the Lord your God is perfect. Unya ikatulo, justice, no, kinahanglan nga aduna gyud kay kinaiya nga mapaog nga kana bitaw ana agyud ang justisya ug ang matud pa righteousness ang kamaayo. Ana, no? So dili ginato na siya
kalimtan. Di gina nato kalimtan, no? Unya, matod pa, as the foundation of His character, His holiness defines and permeates all of His other attributes. Sa ato pa, pinaagi sa kabalaan sa Dios, no? Nalangkob niini ang gilangkob niini ang kinatibuk-an sa iyahang pagkasiya, no? Sa ato pa ang tanan niya mga attributes, no, na nahiusa diha sa iyahang pagkabalaan. Nga sa ato pa ang pagkabalaan dahil sa Dios, no, naghatag kini og matud pa perfect, no, in His goodness. Ato pa ang tanan nga kaayo sumaw punta, no, kitang mga katawhan sa Dios, we will also try ourselves, no, to really kuan kanang imitate God in His holiness. And of course, the second thing is kinahanglan nga sayon pud alang kanato ang pagdawat sa atong mga kasalanan. No? You cannot be perfect. In the first place, you don't accept your sinfulness. Ayan, no? Kinahanglan nga sayon kaayo alang kanimo pagdawat kung unsa man gani ang mga sala. Parehos ba ni kuan ni kining San Pedro ba sa diha nga nakita niya ang kabalaan ni Kristo na nakumpara na niya iyang kaugalingon ug niangkon dayon siya nga siya makasasala. Sa Lucas kapitulo 5 bersikulo 8 siya nagkadayon sa pagkakita jud ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Hesus ug miingon, palayo kanako Ginoo kay makasasala ako. Sa ato pa sa kung ato ganing makita ang kabalaan sa Dios in His perfect kining goodness, in His justice, in His righteousness, ato dayong ikumpara natong kaugalingon kung sama kita sa Ginoo. Kung may makita gani kita nga medyo kapakyasan nato sa pagtuman sa bisan unsa mga pagtulunan ni Kristo nga maoy nakapamantsa sa atong pagkabalaan, ato gyudayon kining angkonon. Sama kini kang San Pedro, no? Matud pa niya sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Hesus ug miingon, palayo kanako Ginoo kay makasasala ako. Mao man usab si propeta Isaias, no? Sa dihang nakita niya ang Dios diha sa iyahang harianong trono, mga pananahon nag-usog gyudayon si kining gitawag natong propeta Isaias. So sige kita nakakita, no, sa kabalaan sa Dios, pero usahay mura og wala nato kini tagaig bili pinaagi sa pagbuhat og mayo. Ayan, no, pagbag-o sa atong kinabuhi. So muna nga sa atong panalitan kanunay kitang musimba, maningkamot yung kita nga, and every time nga musimba kita, nakahimamat kita sa Dios, pinaagi sa iyahang mga pulong, pinaagi sa iyahang mga milagro nga nahimo diha sa transubstantiation, pinaagi sa mga pagtulunan nga gitudlo sa mga kaparian. We will try our best, no, nga ato usab nga mabag-o ang atong kaugalingon ug dawato nato nga kita aduna usay mga kakulangan ug nakabuhat og dautan. Ano yun muna ni Ana? Aron sama kang Kristo, makaambit kita sa pagkabalaan sa Ginoo. No? Kaya si Kristo matod palagi perfect in goodness, justice, and righteousness. So kita at least naman lang doon na po tayo gamay nga naangko ni Ana. No? Hindi kay wala na lang yun. No? Wala na lamang yun. Kinabitang sa ato pa na nagpasagad na lamang punta. No? Kinahanglan nga, in as much as possible, we should always try, no, to emulate the brilliant teachings of Christ and put it in our lives. No, muna yung gitawag na to sa in English o kanang immersion sa pagtulunan ni Kristo. Okay? No, salamat day kaayo, no, sa akong mga kaubanan sa Commission on Mission and Itinerant People. Of course, pinaguluhan sa atong lay coordinator, si Sister Luz Estrelianes, o ingo manusab ang akong mga kaubanan sa mga Marian devotee, mga Marian devotion sa kining parokya sa katedral. Tanan gyud, no? Nakatabang og dako gyud ang mga deboto sa mahal nga Birhen. O padayon nga nakaangkon kita sa dugang kadasig sa pagpangalaga sa Dios. Daghang salamat ug maayong mundo, Pilipinas.